Palihog ng lingkod, imuntag sa tanan, aron napaka yan sa panahon sa pagkabanhaw sa ating Ginoong Kristo nga nakita nga to nga mga disipulo sa dihang pagpamatay sa ating Ginoong Kristo, nawala na sila ang paglaom, na ibalik na sila sa ilang naandan nga bulaton tungod kay sila usama ka managat umailang sa wala pa sila mga lagad sa Ginoo, mumay ilang bulaton mao ang pagpanagat sa isda. Dito sa atong sa unang pagpakita sa atong Ginoo ato sang panon, una niya pagpakita sa iyang tinunan mao ang pagpakita niya ngadto kang Maria Magdalena. Di naghilak si Maria Magdalena tubangan sa lubnganan ni Jesus. Normal gina mga igsuon kung diya sa atong pamilya ginagito. Dili nato masabtan na ang atong pagbati struggle gid na ang atong Ginoo ko na nga ang atong espiritu ug atong magbangi gid na katungod sa ilang relasyon gidugayon physically di wala nila makita ang atong Ginoo si Kristo. Musa na ibati ni Maria Magdalena pariente sa atong Ginoo. Ikaduha mao ang pagpakita niya sa mga tinun-an na si Tomas wala makauban ug sa dihang gisultihan siya sa ubang matinun-an, mitubag siya nagawas ko makita niya ang kamot ni Jesus nga naagian sa lansang ug mahikap ang iyang kilid, mutuo na siya ug sa dihang iyak kining tanan iyang nabuhat didto pa siya mituo nga si Jesus gayon kadto. Yapon sa atong kinabuhi, nasad tayo usahay pagkatumas, nga usahay pagkatawahanon na to, guwa gina nga ang English pag unbelief na to usahay, no? Pag to see is to believe, na puno na ito matagalaw diya siyang pulong, balik-balik na ang mapulong sa Ginoo nga muni, apag ito pagtusay, magbarid diya po na. Matupan nga na istorya nga pag diha pa to sa gawas nagburag na box ba magurag helmet ibilin sa kanili kay isulod na sa dako ng utong para pang sulod pag humanasad mo na susuoton ba nga na dili ta tulad nga kay muna nga napamanta sa naning lawas nga madunot, no? Ang iyay katulong pagpakita mao ang atong ebanghelyo karong adlaw. Nagpakita si Jesus sa pito niya ka mga tinun-an sa diha sila nanagat. Dito gitambagan sila ni Jesus sa pagkuha og daghang isda. Atong makita og igsuon nga lingon ang atong Ginoong Kristo nga itaktak dito sa tuo. Dili ko manandon usan ning tuo. Ano man nato diya sa pagkuhan sa atong Ginoong Kristo, sabi sa nilingkod sa tuo bayaw na. Lagi si bulusi ng tuo. Sit it to the right hand bayaw nga atong Ginoo baya. Kaya ni kay ito naglibog pa itong mga disipulo. Kinsa may tawhana nga. Nagod sila ni maglaong mo, please nagod sila nga. Bugog kay obedience ko sila nga. O sige kay tibuk gabi hago mi, wabi kuha gitawon. Ingon ka man, wala sila makarealize na isa nakarealize na nga Ginoo day kadto. Dayon ta mo igsuon. Buutan na gayod ang Ginoo, ano naman. Peramente may buutan gayod ang Ginoo may gugmaon o manluyo. Kay ang matinunan wala mangayo sa iyang tabang apan siya mitabang. Diya po usay sa itong kinabuhi. Diya sa itong paglawig sa matag adlaw usay nga may kaingon ta nga mga na sitwasyon nga kaya na ito. Wala tayo kalainan sa matinunan.
Bisin isparehas sa gyapon mga igsoon. Diha gyud sa paglawig kinahanglan gid ang giya diya sa Ginoo sa matag adlaw nato. Matupan niya wala ka diya sa John chapter 15 pa to nga wala ka mo mahimo kung wala ako. Ako ang tanan. Pareha kini kanato sa dili na ta mangayo sa taba sa Ginoo. Kay kaya nato pero ang Ginoo andam kanunay sa pagtapang. Gipagita po diri ang pagsalig nila nga sa dihang gintabagan sila ni Jesus ila kining gisunod o walay pagduha-duha. Natay makita nga mga tao nga wala na saktong dalan anuman kay wala imusunod ka Kristo. Unang gingon nga kung magkinag-ulingon na lang ta diha sa atong pili wala na ta magkinagtabang sa Ginoo ang sangputanan nato diha matupan nila mga mumu kita nanglan gid na ang giya labi na gid ining sa atong pagsugod sa pagkinabuhi sa pagkabanaw sa Kristo na ang giya sa atong makagagahong nga Dios nga sa dihang gitudloan sila sa Dios sa sakto mas gipili nila ini anak sa tamang igsoon nga nining panahon sa pagkabanhaw kanunay ta mamalandong sa kayo sa Ginoo kana atong pagkinabuhi sa matag adlaw kanun ang Ginoo gyud magbiya nato isang struggling ta ang Ginoo nakasabot ko nato no mo na Ginoo nga gusto nato hindi gusto sa Ginoo mo na nga mo na gid sa balikon ko magvarid ang atong flesh ug ang spirit nato sa katapusan hinaot kita adunay natun-an sa atong ebanghelyo ug nga diya sa matag adlaw at itong balikan atong gospel karon no kinahanglan ng Eucharistia. Pagdala mo isda din pinugbang isda itong pan sadya dili na itong dangon dili atong gibuhat dili ni sayang niya mismo atong Ginoo Kristo sa dihang gilubong siya nabanaw siya pagkapanaw takuha mo kay wala mo gamiton para pag mga unta may pan isda isulugba wala dili putol ang labi na gid atong pagsimba diha sa atong pagpangaon labi na nga atong mabuntag na kuan dili tawag atong buhaton matag buntag labi na gid nato mga clarity matinud-an nga ano tayo ang perseverance sa atong gikilala sa Ginoo whatever circumstances tabo sa atong kinabuhi na ang matag adlaw na ang Dios mutabang kanato imin ba ta amen wala ang hilyo yang tanan sa pagparinig